Adlaw nga Lunes karon, mga kaigsuunan. Petsa 7 sa bulan sa Hunyo, tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Kapitulo 5, bersikulo 1 ngadto sa 12. Sa pagkakita ni Jesus sa katawhan, mitunga siya sa bungtod ug milingkod didto. Unya mialirong kaniya ang iyang mga tinun-an ug gitudluan niya sila niining mosunod. Bulahan ang miila nga sila kabus sa mga butang nga espirituhanon, kay maangko nila ang paghari sa Dios. Bulahan ang nagsubo, kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon, kay maila ang tibuok yuta. Bulahan kadtong naningkamot pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay tagbaon niya sila. Bulahan ang maluluy-on, kay kaluy-an sila sa Dios. Bulahan ang putli og kasing-kasing, kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan, kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa pagsunod sa kabubuton sa Dios, kay mahisakop sila sa paghari sa Dios. Bulahan kamo kung biay-biayon ug daog-daugon sa mga tao ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Paglipay og pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.